Ladies and gentlemen, Lito Inglesera, baby! Mahirap talaga maging Pogi. Mahirap talaga maging heart Mahirap talaga yun. May muntag sa kanan, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. To all the viewers, good morning sa tanan. Thank you, thank you. How are you, Lito? Kumbati pa ba? Despite of the ECQ? So far, I'm very fighting. But there's a struggle of my mind how to solve the problem. Sama sa? To rent a car. But actually, last night, I will alley the mall in Uptown. So, it's my turn to alley, but he going close the window of mall. No more passenger. Sa Bisaya pa, taas kayo mong ali. Pag-abot na ako sa mall, ako na. Ikaw na. Imo ng turno. Pila ka minute? Pila ka oras? Pila ka oras nga nagulat? Almost 2 hours. 2 hours. Pag-abot na sa mga, ako gikalit nagkatagak ang iyang tabil sa iyang mall. Tapos, giuli na lang na yun. ang ending sirado na ang mall. Dapat, pagbalik na ako unya dito, first alley ko, kay naklusan man ko gabi. Wow! Nadinig nga na day. Napuning nga na day. Didi na pagayay. Depende kung imong pais na ako ng dispatcher. Lito, ipasintro ko na imong naong sa camera. Ano, namakas kay. Takiling gamay ang laptop. Ana, sige. Ana! Para maklaro mong kalamunggay na sa likod. O, ito muna. Ang Lito's Quote of the Day! Basa. It is always the impossible. Unsa daw? It is always the simple that produces the marvelous. Grabe lisura na. Again. It is always the simple that produces and the marvelous. Marvelous. What is? Sa lagtod na pagka-istorya, unsay pasabot ana? Pagbantay mo kay basig mag-lockdown na ta. Uy, teka muna. Nabay, in fairness kagapon, wa may nakalahos yun nila nanay mo, nandre rami nag-celebrate Zoom lang may kay nagi ka pang para, ta kunay bata, pabayron ka. Ingana ba yun sa taxi? Uli-uli ba nila? Dapat. Yun na ang taxi. Karon manggani pagpaingon ako diri. Pagsakan ako sa LG dapit wala naghanas para eh. Di para ka takitan ko nabay ko. Pero kung babae nga mabug shorts, okay ra. O babae nga naka kuan na bitaw ka na niya mubo kayo og kanang sayal. Aman di ka paingon. Emergency man god. O ito muna. Ready na ba tayo? Ito na po ang ating letter for today. Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano dili ako masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Siyempre ang atong gungbang giyahak ay atid sa atin ng Biramax Capsule! Biramax! Ang Biramax Capsule! Sa tinod-anay lang, di lang ni siya pampagahi. Pampabalik po ni siya sa gana. Labi na usahay kagahi Lito. Labi na dagang kay ka mga problema ba, murag makawalas gana. Na may uban nga di idaran, mugahi o mangyud, pero ang problema, dagan na kay ba, struggling in the mind ba?
Pero wala na gana. Oh, Puno wala. man kagunaw na. Oh, so muna ang nakalami po daning Biramax. Makabalik po ni siya sa gana. Tapos napagini siya yung mga health benefits sa imuha. Kay kaning mga sagol aning Biramax actually. Dugay ra ni nga mga traditional medicine nga ginagamit sa Asia. So mo nang nindo mapawala sa stress kanang may ana ba. So wa mo di mo mabalakan ning Biramax, mingo nga basin nyo mo unsa ta. Way problema na kay Wala palpitit ba? Palpitit man tawag na. Correct kanang mag tuk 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 ana, way problema na. Herbal man ni siya, mo ni nakalamian ni niya. Ang Biramax capsule available ni siya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy og sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Nadia sa May Veles, na Butika Pangmasa diha. Diha pod sa Kauswagan na Butika Pangmasa diha. Distributed by JB Pharma. Og ang ato pong Cherry C actually, na po di available sa Butika Pangmasa. So again, ang pinakadol diyan nasa May Veles na Butika Pangmasa, diha sa Kauswagan na mga Butika Pangmasa. Kato din gusto din nga magnegosyo butika o open for franchise gyapon ang Butika Pangmasa. Oh, PM is the key. Ha? Ana ra man na. Oga, syempre, ang atong gugmang gagati din sa atin. Morning perminti ko baskog karon sabay sa akong mga kuan sa akong pagka-diabetic. Ang Bioprobix. Bioprobix Probiotics. Ha? Mo ni siya ang akong ginadugang karon sa akong maintenance. Wapo kay ni siya kay mga good bacteria man ni siya. Lito, once per day ito nga capsule lang katong isa ka box ang gihatag sa mo ha. Sayo dito ako day. Ayaw po, hot na dritso. Sige, grabe sige. Kamo, bisag mga once per day lang, isabay ninyo labi na mo'y high blood, katong mga bagong ipang-operahan, katong mga buros, sus, gwapo kayo ni kay mga good bacteria man ni siya. Di lang ni millions, kundi billions ka good bacteria sa usa ka capsule. Muning gwapo kayo ni sa imo ha. Busa, mag-Bioprobix na. Bioprobix Probiotics, i-search ninyo sa Facebook, Bioprobix, or pwede po ninyo na makita sa Butika Pangmasa. Alright? Hello there po ko na sa may taga ADB Driving School. Balik na sila, pwede na mo magpa-enroll, magpa-book diha. Kaya syempre, why problema diha kay ang driving school, ikaw naman isa diha o ang driver diha, magtuon mo drive. Na sila practical driving course, napod sila katong TDC, practical, na isa theoretical. Okay, so kontakan na ninyo ang ADB Driving School. So mura to, okay, bye. Oy, siyempre, nakalimot ko, Brad. Nagka-BA kay nag-birthday man sa wali man may pwede maglalag. May galing kay nakapundo ko diri og Mustang. Unsay meaning sa Mustang? Mangumusta kay mangutang. Mustang mix kani siya ladies drink, 10% lang ang alcohol ni ini. Lami kini siya kung butani yung kanang kuan. Kanang ice to bugnaw kayo. 10% Lami lang. siya. Lami, di ka mo to? Wa bang kutilaw. 10%. Nagya po yung alcohol pero 10% lang. So kasagara gwapo ni siya pang kuan, pang kids. O pang kids, pang bata di ay. Bata ba nga katong teenager ba? Alright, Mustang available sa Ororama, sa Carmen Mark o sa Champs Convenience Store. Mustang. Eto na, Agay cool. Ang cool ayaw lagi cool. Ayaw cool ba? Dir kagay Ino na lito. ba ni Mama Cool? Gikuyog mig DJ Cool. Dir kagay lito o kagay Bernie. They're the hard Lito and the hard Bernie. Kumusta mundo ha? How are you, both of us? Nana mo sa may panglawas. I hope you're good, buddy. Hello, Deko, kang Sir Jago, kang Sir Herbie. Nagbulag mi sa akong bagong uyab. I will break my new girlfriend. Nga si Juna. The name is Juna. Dagan kina karon si Judith o si Juna.
Katapusan na. Oo. Og nakipagbulag sa kanako kay gikapoy na sa tago nga relasyon. But Juna will break me because the struggle of my get inside relation. Busa naka-decide nako nga kailangan amino na nako sa akong ugangan nga nana ko'y bagong uyab. But I decided of my what do you mean ugangan? Kuan, imong mother-in-law. My father-in-law to accept there's a new girlfriend. Og ingani ang naitabo. This is the starting of love life. Ngano niya ni pamangka din eh? Di ba nakipagbulag naman ko nimo? Ay, dili ko gusto nga magbulag ta. Ako na ang kunon sa akong ugangan nga nag-uyab ta. Ato na ni ipakita sa katawhan Kabalo ka, na ikaw ang Alberto. akong girlfriend. Paminaw Alberto. Kabalo ka Alberto, kung tinud-anay gyud na imong gusto nimo ng buhaton, dahil sa una ra nimo na siyang gibuhat. Tana sa una ra nimo na siya gibuhat nga, giamin nimo dito sa imong mga ugangan nga nakay bag-o. Takaron nga gibulagan ta kahaya pa din ka mo ingon. Puro ra ka pasaad, paasa kayo ka Alberto. Yang kunon ko ni sa ila, importante magbalik ta. Pero Alberto, gikapoy na ko sa ingani nga sitwasyon. Ang pananaw sa ubang tao kanako. Mura kong kabit lamang. Gipa-eskwela kog tarong sa akong mga ginikanan. Nakakuha kog sakto nga kurso, Bachelor of Science in T-shirt printing, Bachelor of Science in vulcanizing. Gipa-eskwela kog sakto sa ka mga nindot nga eskwelahan para di lang himonog kabit nimo. Kaysa tinudan na ilang, dagang kinanguyab na ko. Kita ka na paanak kong hamis. Kita ka kabalo ba ka nga dagan kayo naglakag-lakag ani. Dagan kayo nakagusto ani, pero ambot ba kung ngano sa tanan nanguyab sa imo pag yung kumusugot. Muna Alberto, ayaw na. Kung di yun mo kaya nga aminon dito, nga ikaw, balo na o gusto ka manguyab. Ayaw na. Juna, Pasagdiin ako. Juna, ang kunon na ako ni Juna. Ay kabala ka, ang kunon ako ni sa akong ugangan nga kita na. Pero kapila na nimo nagisulti ka na ako. Halos usa nakatuig nga. Usa nakatuig na imong mga Karon ang kunon na ako ni. Ang kunon na ako ni karon business ya. Kunon na gina ko ni. tinuod yung Ay, tinuod. Ang kunon na ako ni. Importante nga magbalik ta. Biya itong lalaki nga imong gikauban. Pero sa tinuod anay lang. Lami siya. There's a differences. Nakita na ako nga murag mas paspasiro sa di pa ni mo hangak na kayo. Gadako lang ng imong Adama. Igo lang ko ni mo ipasulod sa motel yung pakaunlok ice cream. Tapos mo gawas tayo. May pa siya, in fairness ay pagsulod pa lang wa na. Nagasulirap na akong mata. Tapos grabe makalimahan. Di para nimo pagsugod pa lang hagok na ka kagikapoy kagikagsadsan. Wala man kita kagikwintaan nga nang lagom na ni akong tinuhod og linhod. May pa siya, kaya dito pa lang sa taxi. Wala na. Gipangsyon na. Di para nimo pag shower na ako, pagawas na ako naghagok na. Okay na. Di ba boy? Tas sige lang kag palaban anang kapsul. Pag uman abi ko pag tumar nimo hagok lang gyapon. Wa nay pulos. Wala tinadanay. Aw sa deni, drama ra deni. Drama ni. Juna, pwede ba ang iyon ka nga magbalik na lang ta? Ani na lang. Kung tinud-anay yun ha, nga naigugma ka kanako. Grabe akong tingubra naman yung RMN. Kung tinuod yun nga naigugma ka na ako. Sige, adto dito sa imong ugangan. Sulti ko dito. Sulti sila dito sa tinuod o kamatuoran. Nga gusto na ka makipagbalik na ako o nanagyo kay bagong uyab. Ta siguro Sure wala ka? nga naipirma dito. Nakapirma siya nga ni uyon siya sa imong gusto.
Tapos magkuha din kag barangay clearance. Kuha din kag police clearance. Tapos Ato ko ni Attorney Kuya Basco. ato ka kang attorney Attorney Kuya Chubasco. Basco. Kisa kang Attorney Kuya Basco. Kibasco. Sa Kibasco. Chubasco. Unsa nito? Chubasco. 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 Moadto ka dito kang attorney Chubasco. Tapos kailangan nakitulo ka co-maker. Tapos mo pirma ang inyong kapitan sa barangay. Tapos moadto ka sa IETF. Tapos pagkapinidayon nga negative ka sa imong swab test. Mauna. Maunang requirements tanan. So na nang-apply yung abroad ni. Unsa makagusto ka makipagbalik nako? Oh, si. Tumakan na ko na. Tumakan ako. Buhat to tanan. Kung imo na mabuhat, ako nang hunahunaon nga magpagbalik sa kuan. Okay? Sure ka? Yes. Kiss lang sa ko. Gamay lang sa kiss lang sa ko. Dili ko. Gamay lang ba? Dili ko. Gamay. Dili Gamay lang ba? Dili lang apart. Dili lang. Gamay lang ba? Ah, sige, halok, sige. Ayaw ipagawa si Mundila, ha? Sige. Samo kayo, kaingo kayo pagawas ng dili ka bad kayo ka bad. Gamay lang, baby. Gamay lang. Isa lang. Ayaw lagi apilay mong dila, bad kayo ka bad. Wala. O, tanawa. Wala pa manggod. Wala din, hindi mo gipagawa si Mundila. Nagsuggest lang ko, O sige, Wala, magod. ato rin sa imong ugangan. Sulti siya dito. Mau ba doy? Daan ko palagi. Sa tinad na lang dong. Kung di lang yung ka makakna mo, mister, di lang yung kas tinood. Tawato na mong kamaturon na siyempre ikaw ulit tao. Kaya ka nang dagway ni mo, manyakis pa kayo, mangita ginalain. Lisod kaya pa kung dili ko may gugmang ko sa pa. Inigbunal sa lababo, mabuak pang lababo pa. We. Di Pa, kadumdum ka katong naglaba ko pa. Buak ang lababo pa, kadumdum ka ito pa. Ang atong gistoryahan, gahi, way pangutana, pero ang kadako. Sa tinadalan doon, sige dong, dawatong ko ng kamatuoran. Nga Kasi ikaw siya lalaki lamang, o siyempre, kinsa may mubantay ni mo, nga danghag ra ba ka. Manandawat na akong kamatuoran nga Okay ka pa? malimtan ni na nimo ang akong anak nga ni Panaw na. Pa, salamat pa. Papa, Da nga ko lang Salamat. idong nga tana dong di tana maputol lang imong paghatag kanako kanang bahin sa imong pensyon. pa, na-gismil pa. Pa. Salamat sa sugot pa na-gismil pa. Natingala gyud ko dong sugod pa tong Lunes na tong nga drama daghang kikakwarta nga wa man kay trabaho. Pa, nakapalusot ko 5 kasako pa. Usa 5 kasako ko napalusot. usa ka na nga 5 kasako. 5 kasakong lugit pa. Sige dong, sakit sa tinunan lang yung sakit ngayon para Pa, na ako dong. sorry kay pa. Sakit Salamat. kayo para sa ako dong. Papa, para di na kang mahila pa doon. Lagi nag-gismil pa, para di ka. Kadyo na Galain mo. Galain mo na ba? Nakondong. Paypay ko dong, paypay ko. Ano na? Paypay ko ng mga tag sa kalibo. Paypay ko ng tag sa kalibo. Papa, na 20 mil pa. Ipay pa. Na 20 mil. Ipay. Na 20 mil pa. Pa, na 20 mil pa. Dungagi gamay para magawas ba akong ba? Sige pa. O, na 25 mil pa. Pa, na 25 mil pa. Ay, kaginawa ko. Mura gigil na og kwarta pa lang. Isunod sa kong bulsa dong para mawala, para maginawan akong may dong. Sa dugan ni. Sa dugan pa kay diri sakit ang katugan. Sige. O, diri ang 30 mil pa. O, 30 mil na ni pa. O. Ginawa. Okay na ka pa? Ay, nakaginawan ako. Sige dong, salamat kay dong. Basta, Salamat pa. matagpit sa 5 gyapon dong ha. Basta dong, matagpit sa 5 gyapon dong ha. Papirmahin sa ni pa. O. Asa man na dong. Gi-approve ka nga akong ugangan na pwede na akong magminyo pa. Mau ba? May pakita ko. Di, Oo, paano pa. burag galisod ko pirma da. Baba, uy, nanay, imo, siya, kamot ni mo pa, na-stroke pa? Di ba, Marsa? Di marsa, burong di marsa.
Bangilan tanig 5,000 pa ang ballpen para mo. Kana. Ay. Nara, pirma. Asa pa? Pila ka pirma mong gusto? 200 ka pirma? Kaya ba? Okay. Okay na pa. Wala problema. Approve dong. Okay ka dong. Salamat pa. Okay ka dong. Nara dong. Dira po kay tanto na kwarta tong papahan, no? Dira po kay sa tanto, no? Maklaro nimo ba nga? Lami kay sagpaon nga ugangan, no? O dito natapos ang walay hinungdan.